Radio and of course live po na sa atong YouTube channel karon ang Moody TV screen. Sige pahimutan na may gala sa mga naggamit ng cellphone diya may gala. Sige, iato sa YouTube ang inyong cellphone diya. O diya i-search ang Moody TV screen kay live na diya may gala magigsunan. Kuya Re. Kuya Re. Ano man? Na may pangatanan ni mo Kuya Re ba? Ano man kuya din? Dili ka masuko Kuya Re. Ano mo suko? Correct lang ko Kuya Re. Basit dili ka masuko. Pwede natin ka pangatanan. Ano lagi? Surugit pita Kuya Re Ano lagi? Dili na lang ka mga tana. Ay kaya hindi mo kansa ba? Marami kong imo kaunon ba? Ano man kuya din? Dili na lagi ko mga tana. Ay Oo, pa. mga gani ba? Oy, may pagpaminaw sa atong kana, may pagpaminaw sa atong nag-view karon sa atong YouTube channel si #Kent. Idol, mayong good morning naman. Gapon good morning. Okay kayo na siya. Dara. Sige. Dati message ko rin. Sige. While nagandam ko trip para sa itong papitik sa dila. Sige. Dara. Pwede, kumusta na si Chris Concha? Gimingaw na ni saya. Yapot ninyo, gimingaw na ni Chris Concha. May lamon ni Chris Concha. Gimingaw mo sa mga. Huwag mo mingawa ba? Kaya na ganin yung tiksunod. Di na lang ganin ko na kung basahon. Para mag-uol mo bitaw. Okay na ka na mo igala. Si Sir Chris Concha, murag wawag siya kung ganit ka. Naligsan may susunod na si Chris Concha. Ano sa mga ito, magpaligis mo po. Sir Chris, Sir Rapido, happy niya sa papitig din Sir Rapido. Kaya para dili ka marapido diya, ha? Tara, may pag-open sa atong mga nag-view diya sa YouTube, ha? Kay Ma'am Elvira, may hapon ni moderne. Dara. Ano ba tayo na yung migsay may gala? Ato sa ni masama mong migsay karon ha? Asa naman to? Nawala man to migsay, tri manuyok na yung migsay ay! Dara. Hoy, may pagpaminaw sa tanang taga Balibid, May pagpaminaw niyo diya mga igala ha? Sige. May thank you for viewing Ma'am Rosalie Korea Vlogs. May pagpaminaw ni tanan diha. Alright. Isa na may galato sinisitap na ba siya suko niya itong kauban ng technical ba? Ma'am Rosalie, babalikan kita mamaya Ma'am Rosalie ha? Kasi naka-live pa tayo dito ngayon sa naka-live pati dahil sa radio, nag-shopping ng dila ko ba? Dara. Asa naman ito Kuya Ray? Sige, kaya maniho diya. Kaya natuwa na nato kang para sa itong papitik sa dila. Nakuha na mo imong kaban ni Kuya Ray? Wala na ko dito. Wala dito sa kapon. Nara dito, wala ni mo dalagyan? Di mo itong kidalagan may ganin mo ikodhong oyab kay imo kidala. Sige yun! Mabunalan ko, Kala rin mo, total, kapabita mag-away sa mo oyab Tara kayo yun, hindi mo tingog din. Ang ako partner, di na mo tingog ba? Kaya mo kinsa ka doon ako sa Uy! Sige kita. Uy, panghatag rin sa may hatag na kumani ay. Ito yung mga gwapo dito, pagkito sa tabang sila Nestor Raring Dudong, Rimar, Rica, Roby, Ria, Nunoy, from Kiki, Hatak Lomboy, naghanap Kiki. Ganing Kiki, okay kayo. Ma'am Rosalie, Korea Vlogs. Sige ma'am, puntahan kita mamaya ma'am kasi nag-live tayo sa radio ngayon. Okay kayo, shoutout sa mga Bisaya. Uy, Bisaya po si Ma'am Rosalie, di ko yari. Shoutout na sa mga taga-Bisaya. Sige kuya, dito maglagan kuya rin. Tulad ka sa itong papitig sa dilo. Atong papitik sa dila karon. Regulator, alligator, calculator. Kalisunan. Dili
ka lisura ka na kuya eh. Sayon rin kayo na. Sayon rin. Ayan, rin na sa mong kinugos. Kada kikinugod di ay. Aga na, regulator, alligator, calculator. Oh, yun. Asa sila pwede makatawag, Kuya Dan? Tawag mo sa 0909-448-3945. Sige, tawag-tawag mo yan. Tawag naman. Tawag na, ha? Tawag mo yan sa 0909-448-3945. Okay, basi inigtawag ninyo. Kamugin makatawag ba? Makatupag ko may, ha? Aga na, akong papitig sa dila karon. Alligator naman. Regulator, alligator, calculator. Ayun. Natay color? Natay color. Ambok na. Tatutan naon kayo. Natay color. Natin. Siya. Basi masukod na itong color niya ba? Sige. Hello, idol! Hello? Palayo gamay sa kuan. Palaya sa imong inigog na idol. Inigog mo naman sa imong kanta idol. Palaya idol. Para dili ta magkuan idol. Dili ta mag-feedback. Pwede ra ka dili mo palayo basta pinahinay lang gamay idol. Yun. Kinsa ni pala idol? Asoy Mailet ko. Si Mylene? Oo. Taga-asa ni si Mylene? Dire sa barangay Tambagaan. Barangay Tabagat. Asa na pwede mo sa Tabagat, ma'am? Sa Barangay Toloy? Pila edad di mo, ma'am? Tabagat lang. Sa Tabagat na. Pila edad di mo, ma'am? Sa Tagalan ata, nalimot ka. Pila edad di mo, idol? 45 na po. Pila edad di mo? 45. 45 na ka. Meron akong 17 mga idol. Ay saba, mura man ni Chad. Feel na ko Ilongga gwapa ni no. Ilongga ka, idol? Ilongga ka? Uy! Ang bago game. Kasi master nga malambal sa kung kauban rin kay Ilongga ka gina. Ay, mandapit niyo sa Negros, idol, Ano na? Ay, dapit niyo sa Negros, anong Ilongga ka? Ito makulot ako sa Bago City. Ay, sa Bacolod ka? Oo. Nakabalo ko, anak ang lugar, idol, Nag-transit kami din. Stranded ka mo gali. Sa Bacolod, the city of smile. Yun. Sige, idol, diretso sa ito papinig sa bilang, idol, ang, asa ka mo di mo kita, idol? Ang regulator, alligator, calculator. Go! Regulator, calculator. Regulator, calculator. Regulator, calculator. Gilitor na ko na, gilitor. Sige, idol, usapay, idol. Paspasig ka ba, idol? Paspasig, go! Regulator, calculator. Gitor ang tani. Calculator. Regulator, calculator. Mau pa na. Sige. Kung saan man nag-iugong ni mo, idol, nag-ugong magkagkuhan ni idol, kasi ito ang nag-ugong magkaglolipap niya. Nag-gitor-gitor naman ni mo, sure, mag-gitor-gitor ba? Sige, idol, mayo mo pagkapapitig sa dila, idol lang. Sa mga kami, di mo siya papapitig sa dila. Na-speak up. Idol! Naglambay akong dila. Makaintindi lang ko sa Bisaya, idol? Idol, makaintindi lang ko sa Bisaya? Oo, hindi ko. Kay may ara ba yung pinulungan idol nga hindi maayo sa Ilonggo pero maayo din sa Amon? Lagi. Parianan nakaintindi idol, di ba sa Amon din, lahi-lahi man sa Amon na. Sige idol, diretso sa imong greetings idol, go! Nag-record sa barangay sa Bagaka. Hindi mo ka makalabas na ulan. Pero Ay, abot ka sa Bacolod, sakay. Sasagay kag sa Katis. Yun. Kasi may mga utod ka to kag mga idol sa Katis. Ang pamilya Chavez. Pamilya Chavez. Mga idol? Sa pamilya, salamat. Salamat kay idol lang. Salamat sa pagtawag idol. Thank you. Hoy, Kuya Pards, masalamat sa pag-view, Kuya Pards. Cebuano po siya, Kuya Re. Tag-5 na. Tulog na Kuya Pards, tulog na. Sige, tawag ko mo sa atong number 0909-448-3945. Dati caller Kuya Re. Tanawa ko na pala yung Kuya Re. Kasi na. Okay, Kuya. Hello?
Ayan sa man, matingog ka din. Hello? Kinsa ni palihog? Paul. Si Paul ni, si Paul? Paul George. Asa kumusta man ninyong kan, George? Ha? Si Jerry, kung si Jerry. Ito asa. Jerry de la Peña. Jerry. Ato ni Juan, ato ni solid listener na nato, ato ni Juan. Sige. Sige, idol, ansay, kaning, nalimut ako sa ipangutanan na kao. Nag-asa kayo si Terry. Tarong. Taga-tarong, lugar sa mga tarong. Sige, idol, diretso sa tabapiti sa tila, ang regulator, alligator, calculator, go! Regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator. Tora! Tunla sa idol, tunla yung naguguma doon! Idol, balik, go! From the top. Regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator. Personator! Okay na, okay. Personator, mayo. Personator. Sige, idol, sa mong greetings, go! Dito, si Jimbong nagluto sa, Sa ano? Ano ginaloto niya? Ilonggo ka tane? Sige, idol, diretso, idol! Ay, kaawaw, Ray. si Roda, si Rina, Lo, si Jimbong, si Tanis, ako, Sige. More idol! Oda. Sige, salamat sa pagtawag. 2020 group daw. Sige, tawag na mo ha. 0909-448-3945. Ay, natay call request din. Sige, samta nag-set up kasi mo hang kuandya. Kamera nga W Brown. Hello, idol! Maayong hapon! Ano? Ay, May hapon, idol. kinsa ni idol? May hapon. Kinsa ni palihog? Ayun ang hapon. Ikman. Muli. Si Merna? Muli. Merly. Merly Mulye. Tama ba? Merly. Merlician. Ano na siya? Sige. Pilated ni Merly Mulye. Ha? Pilated ni Mulye ko, ni Merly Mulye, pilated. 55. Ako pinakong tolodos. Sige, idol, diretso, idol. Sige na. Sige na. Okay, Par. Sold na. Regulator, alligator. Ha? Sold na. Sugod na, sugod. Sugod na. Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Ala ka, Master ba yun eh? Master ba yun ni siya? Master na Merly. Master kayo ni Merlician. From the ocean. Yun. Sige, Merly. Go ahead sa mong greetings, go. Greetings ko sa mga Pina family there sa Chinese. Bago. Basta, GC. Ano silawan? Maoras? Sige. Dugagi pa na idol. Di mo barangay ba? Salamat, idol, ha. Sige, idol. Thank you. Thank you. Thank you, Merly. Oy, salamat sa pag-view ha sa ilang Kuya Pard, sa ilang Mami Elvira. Oy, thank you sa imong super chat, Mami. Thank you kayo ha. Sige, tawag naman mga idol 0909-448-3945. Kinsa may panawagan nimo Kuya Pards ganing kuan diha sa Saudi. Natay caller. Caller. Hello. Kinsa di palihog? Jerry! Asa magagigan-gigan ba ka sa Mercury or sa Mars? Palayo-layo lang palihog sa imong kuan idol. Palayo-layo sa imong hindi gugma. Palayo-layo sa imong radyo idol. Idol. Hello, Titi. Palayo-layo ka pa sa imong radyo idol kay muratag nagkuan ani, muratag nag-helmet ani. Okay na. Okay, istorya ko na idol. Kinsa ni? Julina, idol. Jolina ni. Julina Magdayaw. Yun. Jolina Magdangal, ikaw to na album na. Taga-asa man si Julina. Taga-Chinese. Alam ng DJ. Ay, barangay Talawnan, may pagpaminaw ninyo tanan di ha. Pinako taga-Chinese bye-bye.
Ay, taga Talangnan, the pride of Talangnan, si Jomia. Yun! Sige, go ahead sa itong papitik sa dila. Go! Unsa to, DJ? Amo Na, na niya ron. magkibangan ani ron! Mo pa ni pagmata, oh. Jolina, Jolina. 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 Lord. Kanang mag-discuss gani ko, paminaw kay mag-exam tayo ni kauman ba? Jolina, nag-assignment na ka, Jolina? Wa may klase. Wala pa? Ba't hindi ka kapasa sa periodical test ba? Hindi na ka matap noon. Ba't sila na ani, ay, pati direct sa imong kapitig sa tila, regulator, alligator, calculator, go! Alligator. Na, nakita nga tayo sa elevator, may elevator dali ay! Regulator, Alligator! calculator, Yun! No, DJ. Oh, go! regulator. Sudah po ka daw! After nag-run out na niron. Sige, go! Sige, go. Alligator, calculator. Oh, kada. Sige. Cotor. Go! Uy, kabaster ni mo inday! Kabaster! Alligator. Ha? Oh, nilahi mo lang yung tingog ani. Alligator, Jurassic. Si Jurassic ba? Uy, no? Alligator o si Jurassic? Sige. Basta pa idol, go! Alligator, calculator. Alligator, calculator. Elevator, ginigyara. Uy, asa ba ka naka-6 Elevator, calculator. Ayun. Sige. Laos na lang sa imong greetings eh. Abot na tag elevator ani. Abot ang third floor. Kasama na sa dyan. Sige. Huwag sa akong niga na si Gia Pantalion. Aha. Ano kaya? Kinsa man o sa man imong gipang-ready? Sige nagtawag, sige mo kagtawa ta. Sige, diretso pa ito sa imong greetings, idol. Itudluan pa gito. Pag-tutor ma, assignment gani, assignment. Salamat ah. Sige, salamat. Salamat. Maura ko na dito. Mara din. Ang pinakog napay closing remark. What di ay? Hoy, Ma'am Queenie Joy 72. Salamat sa pagpaminaw, ha? Yun. Natay caller. Natin caller. Hello idol, maayong hapon, maayong gabi. Yeah. Kakit ba ni mo idol? Piliin ni mo idol. Idol, pila edad ni mo idol? Pila edad ni mo? Pila edad ni mo? 18. Mura lagi kang tulo ka buwan idol. Nagtulogan ikaw, Rositos Magaba. Ay, ditudluan na sa niya. Mo ni katong itawag na to katong baby girl. Baby girl. Baby boy. Ay, taga-asa man ka nga barangay idol. Ang haba ng barangay mo, ang haba. Taga-asa ka nga barangay idol? Tagaman silang idol. Asa na bigtaman silang imuha? Manila. Sa Manila di ay, gabi na ko, Manila na dito sa Maykwan, mas Calprimol. Sige idol, diretso sa papitik idol, regulator, alligator, calculator, go! Regulator, alligator, calculator. Pwede, crocodile na lang. Ang crocodile. Why crocodile dre, nari butit eh! Napit tiket na rin oh. Napit tiket na rin, napilit na rin yung tiket na rin ba? So ilan ang crocodile idol, kaya basi paakon ka ba? Sige diretso idol, regulator, alligator, calculator, go! Balik. Balik idol, balik! Sige. Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Regulator, Huwag na mo nagkatawa ay! regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Alligator, calculator. Yun! Yay! Siya ba? Master kayo? Okay. Kuwan ba kayo? Uy, hello! Ayun si ano ni Nana ni Oyang! O siya may gusto rin mo doon niya yung Oyang! Pamahin ko din taon na ay! Aling kuya din kay single. Oy, dito. Oy, baba. Uy, si Kuya Aaron na lang! Hello, maayong hapon. Sige, ihay ni Ron para mag-away ni si Oyang ni Golema!
Sige, idol, diretso sa imong greetings, dal. Shout out po sa Odisang family, Mhm. my family, Kasayan family, at that's all. That's all. Thank Salamat, you, idol. guys. That's all. Thank Bye, you. Kevin. Oy, Kuya Den, hi! Kaya din, hi ko noon. Dapat siya magka-nag-hi naman ka, namuli na hinumahawan na nung kastawan doon, karoon lang ka ni hi ba? Lipay ka nito, may dagat ka ba? Sige, salamat idol ha. Okay, kayo. Sige, tawag pa mo ha sa contact number 0909-448-3945. Sige. Tubag ka. Na, dyan, ha? Ella. Asa, ani ka ni? Anak, oo. Ella? Tara. O siya man ingon-ingon mo naman kaninipap? Ella? O, taga-asa ni Palihag? Nagkamansi lang. O, kinsa ni Palihag ngalan ni mo, man? Ma'am, ang sa'yo ngalan ni mo, ma'am? O, thank you. Ang haba ng pangalan mo. Ang sa'yo pangalan, Palihag? Inday? Inday? Oo. Ah, si Inday di ini. Ah, sige, pila edad ni Inday? Ha? Pila edad di mo? 19. Uy, buyan. O na ampay ko yan din. Abi ko na itong tulod-dos sa imong edad ba? Ano sige Inday, kaning kung sa'yo kang tao ni mo na. Kanta, oy. Ah, sige na, diretso sa itong ganay, papitig sa tila ang regulator, alligator, calculator. Go! Regulator, alligator, Tora. Okay, hindi ka na. O, usap pa tayo. Regulator, alligator, calculator. Go! Calculator, alligator, calculator, alligator, alligator, calculator, calculator, alligator, calculator, regulator, alligator. O, regulator ko na regulator. Ayaw ko rin ba? Pwede na. Pasal tayo. Sige niya ka, imo na ka nakugot sa basketball ha. Gamay practice, apel na ka-smile marathon. Oh, yun. At sige, laos yung mga greetings tayo, go! Hello. Oh, laos yung mga greetings, idol. Laos yung mga greetings. So, ang taga ngayon, tanan, lalo sa ngayon. Oh. Mora? Mara, idol. Katrasi mong greetings sa idol ay. Dara. Sige, tawa pa mo. Oy, may pagpaminaw ni ko na. Kinsa mo rin. Ay, sa aso di ko rin. Importante ka ni Kuya Ray. Sige. Oy, may pagpaminaw ni... Asa naman ito? Wala pa doon. Nang Irene. Kasi piligidob ng Irene. Wala pa doon ng Irene. Anong... Wala pa doon yung mo pa rin. Mong visit rin ba? Sige, tawag mo sa contact number 0909-448-3945. Dara. Palihog ko greet kang Rebecca o Paulino Ortiga from Lizel Ortiga. O, nang Lizel, mayong, nang Irene, mayong adlaw ni mo diyan. In Norway naman din. O, siguro sa mas kalaunas kadlaw diyan ba? Ano, Paulinog na, sa Paulinog, Diyo, Ate Rebecca, mayong, minaw ko ng tanay, ngunikuan ni nang Irene. Dara. Dara. Ella? Hello, may hapon. O, may hapon. Hapon sa doy. Ma'am, bago pa ka mata? Oo, kumatawag. Awan. Awag na ka matulog bin ako bago ka mata. Ay, sa mani. Ay, kitog. Kinsa ni Palihog, ma'am? Si ate. Ate Ruby. Si Ate Ruby ne? Ate Ruby? Ay, Ate Ruby, ano ka mga niya sa GIS? Oo. Kalusot lagi. Sayang. Huwag ka lusot. Tuna-unta ta. Wala ka palusot, Ate Ruby? Kusog hangin. Ano ba? Dahil check po eh? Kasulod. Na mauna. Mauna din. Huwag ba, paminaw kay mga tag-migload ugma. Oo. O sa ngalod sa Saikin? Lagaan ka mo Sky Direct. Anli ka ng channel, makuha. Ano ka suspended? Sige, idol. Ate Ruby. Sige, lawas itong papinig sa dila. Regulator, alligator, calculator, go.
Regulator, alligator, calculator, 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 regulator, alligator, calculator. Ako ka master dyan! Ate Ruby, baka. Master gini, master gini yung dili ka sunod sa tawag sa JIS ba? JIS naman. JIS din naman. Sige, Sige daw sa iyo, greetings ate! Oo. Bigyan mo kompleto akong papitik. Wala. Ay, hello! Inday! Ito man yan! Pamila 1, Pamila 2. Pamila 3! Pamila 1 di ay. Breakfast ang mga ikabaw. Ang kinta may mga ikakaw. Sinuran, Si Litoy. Jimbe, Ha? Serobe, Ah. Seroden, ako naman, si Tudong Andra, Si Queenie Joy, may labot. kay Uncle Chris Concha. Ibo day ang tal si Kristong siya na inday. Yung. Si Papa Lat, Yung. Salamat Papa na naghigda sa project. Indot kining bataan kay na itutor sa likod. Sige, idol. Salamat tayo. Tawag idol ah. Ate Ruby, salamat. Salamat Ate Ruby ha. Hello Ma'am Queenie Joy, thank you for joining in here. Salamat kay Ma'am Queenie ha. Bisayang nis Ma'am Queenie ko yare. Asan Uy, tawag balik idol na putol. Ma'am Tawag Queenie Joy balik. Staven 2. Yun. Taon 2. Tagad kong bye-bye daw. Kumusta? Ingon ni Ma'am Lesel Ortega. Sinang Irene nagkuha na na. May pagpaminaw ni Maria na. Alas 12 minsan mo sa pagbuntag. Nana? Hello, Hello? Kinsa ni Yes. Kinsa ni Palihaw? si Salota, Si Chala Alota. Si Alota? Kinsay nga? Salota, Julita. Luisa, Ay, Luisa. Si Luisa Alota from Asagikan. Tower ka ba? Uy, Sa tower ka ba? Abi na kong gigan. Sige, kuya din. Imuha na, kuya din ha. Pilay idod ni... Luisa Kis Alota. pilay dan ni Luisa? Pilay dan ni mo, ma'am? 23. Ay, 22 Ang sama ni, single or na ay sidecar? Ate, single ka ate? Ati-ati pa. Ate, single ka ate? Na ay sidecar. Mauwaw siya o may dunggan sa iyang kachar-char. Pagtugan sa tinod ate, single ba kang dili? Nag-lisod. Uy, na anak, pero... Ay, si Connie, single mother, siguro na si ma'am. Single mother. Ah. Single mother? Abi na. like, Ken. Oy, na may sidecar. Okay din. Abi pa na ko, og single. Basta kabati, ganing bugnaw tingnog, aptik, ang dunggan ko yan din. Ay, pabukin niya ko yari, no? Diyan ka. O sige ma'am, diretso sa imong papinig sa DILAM. Regulator, alligator, calculator, go! Regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator. Master, limapay! Hindi ako sabi sa'yo. O, usap sa ibig, dumagi idol, usap pa idol, go! Isa? Usap pa, usap! Ang suwa! O, sige, usap pa, go! Regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator. Yung! Yan ako sa greeting sa'yo. Sige lang sa greeting sa go! Dito na ako condition nga badlongon, kapag anak na natong jam-jam. Jump. Kaya Chris, nga inang kita, mag-program na siya buwan. Oh. Ayoko na si Ma'am si Sir Chris, lahi kang ka na basula. O sige idol, salamat sa pagtawag idol na! Thank you idol, thank you. Isa? Salamat sa... Salamat sa inyong pagtawag, idol. Salamat sa pag-apel sa itong papitik sa dila. Yun. Sige, bye. Thank you. Bye! Oy, Mega, thank you for tuning in here, Ma'am. Kinsa din si Ma'am Grimes. Pero po, good afternoon sa iyo dyan, Ma'am. Asa mag-Tagalog ka? Dara pa. Naatay ko ulit. Hello? Hello? Idol, matingog ka din. Hello, idol. Kinsa ni pala nagtabi pa mo. Sige. Ako lang balik kayo, guman yung tabi. Hello, kinsa ni pala yung idol?
putol man. O sige lang ko, hilo-hilo na rin. Wala yung konti. Ay, may caller. Kapag ka mag-inquire, dapat natawag nito. Adara. Ay, naputol na sir. Naputol na ba? Ay, wow ni. Ay, magka-wow. Ay, daw. Adara. Hello? Hello? Kani. Madam, palayo-layo sa imong radio, madam. Layo pa po. Kana. Kinsa di palayag? Si Ma'am Christy Carmen eh? Yes. Kana. Ma'am Christy, Yes. ay sa katawa, huwag tayo katawanan ba? Ma'am Christy, mga tala ka rin ko pila edad di mo, Ma'am Christy? 28, mga kaya ka naman sila. Hindi, kapasensyon lang kayo manimuntan ng mga silolo, ma'am. Ating ko na kung ikaw, 18 pa ka. Bakit na po? Lagi, 18 plus 10 di ay. Sige, Ma'am Christy, diretso sa imong babitis sa lang. Regulator, alligator, calculator, go! Regulator, calculator, calculator. Usap. Paspasi gamay. Last one. Sige na lang. Lasol, ganun yung tao ko yun. Sige, lakas sa mga greetings. Idol is Karma Christy. Ang ganyan ko na mga silingan ako, sinangalit, operator, sabihin, hindi na magday. Yung lakot pa kung si Manawit. Tapos ba yun, siguro na kuya rin yung figurasyon, then tapos sa bumangkol na yun, si Guapas, hindi yung figurasyon. Si Sir, kay si Lyric Schmidt, kay Kate Robi. Okay? Yung Mara. Sa akong anak. Sige. Salamat, Idol, ha? Salamat, Idol. Salamat, bye. Si Christy is Karma. Atong suking tigpaminaw. Oy, sa naman sa atong YouTube channel. Sa YouTube channel naman, kaning atong live diri sa YouTube. Ang number nga mong gigamit ang 0909-448-3945. Balik ko na po, 0909-448-3945. Bingo. Masignay mo tawag ng taga Manila, di ba? Bito. Hello, Idol. Maayong gabi, Oy, kinsa ni? Si Jessica. Jessica. Nag-asa man ni si Jessica. Idol, palayo ka sa imong hinigugma, Idol. Palayo sa imong hinigugma nga radyo. Palayo sa akin, nag-feedback ka. Okay na? Okay na. Kana. Sige, pila edad di mo, Idol? Pila edad di mo, Jessica? 22. 22? Kanang Jessica, ikaw ba ito sa GMA? Ito sa Jessica Soho? Ay, ang ganda ka ito. Ay, baga. Baga. Wami apil ato, ha? Si Jessica to, ha? Oh, Jessica to. O sige, pila, nakatanan mo ko pila edad niyo, kuya, re? Wala? Ay, si Lolo, na buak si Lolo, ha? Sige, ito, diretso sa imong mapitig sa dila, ang regulator, alligator, calculator, go! Regulator, alligator, calculator, calculator. Ato-rato o siya kakche. O, diretso, balik. Usap, go! Regulator, alligator, calculator, alligator, calculator, alligator, calculator. Oy, champion! Champion gini ba? Champion! Siglap. Murag ko ani, murag Armalite ang bakbo eh. Ang ira, Kuya Ari, ang ira bang pronounce ba? Regulare, alligare, calculare. Social tayo. Ma'am, duha kayo pag-inusa, ma'am. Gandang pinaingon niyo ba? Regulare, alligare, calculare. Sige. Sige, isa pa, go! Go! Alligator, calculator, Yun! Ma'am Jessica! Idol! Ang ako na sa tema, puro ladder. May kini mo rap, may kini mo rap. Ay, Jessica, unsa man single ka, Jessica? Single mom. Ay, single ma'am. Oy, may ko na, may hapon ni mo. Ako nung kagila pa ka. Ako pa gani, single mama mo ka.
Ato karong ako kaya, wag ako yun. Wani kaya po di ka, buntis kaya po ka ba? O nagingan lang ko din ko yari ko magkiti ko. Sige, lahat sa greetings. Lahat mong greetings Edal, go! Great lang ko sa ako, Mama Ruby, nga naminaw karon, Mhm. Nela Jane, kay Yo. Joe Natcher, Aha. Papa, sa inyo hanga do Happy J, may gabi. Uy, may gabi ipod. O kanaran yung mga naminaw sa radyo natin. Baby J, pwede mag-request of kanta? Ma-request pa juga di nagyapon i-play. Ansa man idol, ansa man. Ako isuwat. Uy, delete Delete tanan. Oh, delete Oh. tanan. Ana. Ana, delete tanan. Dili tanan din si guwapo. Kami rangguhan kuya dito kuya Ari ang gwapo. Ya, dili tanan guwapo din si. Kita na kan kuya Den. Kita na mo ko mo, DJ. Kisa ka din si mo pasabot mo nakitan. Ako si Kuya Are. Ako? Oo. Asa ka din mo nakitan? Ako man. Ha? Pag anak na ko ato kay nitago si Gidini. Ditago ko? Oy, Basing nagtuko siya ikaw tong maningil siyang utang. ay, idol, ditago dito ka, idol? Dito ka sa sungod ba? Ako ditago, abi ba na ako, ditago. Kasi pagtali man ako, manok. Sige, idol, nag-greet na siya. Kuya Are? Oh, mana. Umana din nag-greet eh. Sige, idol, Jessica, salamat sa pagtawag, idol. Salamat. Salamat, idol. Si Jessica. Jessica Songs. Ang gitaguan ni Kuya Den kay nagtuo siya maningil og utang. Okay, kaya. Ano pa tayong color? Ilang color? Hello. Isa man ni palihog. Isabel. Ay, Isabel. Nasubok ka, Isabel? Wala eh. Taga-asan mi ni si Isabel? Salamat. Talangnan. Uy, puro talangnan na itong color karon no? Di pa. Asa na sa talangnan ni mo, Isabel? Bria Flores. Villa Flores eh. Pero Isabel, namin pamantanay mo, Isabel? Salamat. Ikaw ba tong kataw sa TV? Okay, bilang ko ikaw kataw. Nahibong na rin ko tayo, kanana kay Tigil. Kaya ako nagpunta sa ito, ikaw ko sa ito. Ay baba oh. Baka. Sige, Edol, ganito sa papitik, Edol. Regulator, alligator, calculator, go! Regulator, alligator, calculator. Yun! Kung mas kaya mo? Ang pinag mo ingon na po, alligator, calculator. Sige, Edol. Lawas yung greetings, Edol. May motor. Uy, naman lagi motor dia. Atasin mong greetings, go! Wait lang ko dire sa barangay Tarangan, dire sa Tikametre, tag kay Rosemary. Tag dire sa Pantona, tag mga tiigan. Oh, yun! Ora. Mga malinaw. Sige, salamat Okay, ha. salamat, Edol. Sige. Panay na may kala. Sige, tawag mo rin sa 0909-448-3945. Uy, kabisi. Nana po tayo caller. Natin color. Hello, thank you for calling Radyo Natin. Hello! Oh my God, Oy, katiha! Kaya siya magkana ka sa 30 city nga bukid. Isa man yung palihog. Isa ka na? imo sa Isa ni palihog. ang mura magkatungam ni ko sa kamutin niya. Di bitaw ba na? Di idol, kaya dili maklaro yung tingok. Isa ni palihog. Ay, kung siya magkamura magkakibitay kay rin niya. Si Mar na, si Mar. Si Mar. Parang yan. Ayun. Sige. Pilay. Asa man nga barangay? Kuwan? At Banda Plaza. Pinaupong ano? Ang pinaupong manok sa Icres. Pinapong manok? Walay pinakuan niya, pinakuan. Pinapong manok. Nakapinimusik ko natin kung sa laki. Sponsor ka na. Lamay kayo. Malamig kaya. Malamig kaya. At kaya ganito sa pagpapitin sa nila ang regulator
Lupigan pa man niya. Lupigan pa niya eh. Oh, lupigan pa na masinggan ba? Ah. Okay, Idol, lawasin mo greetings, Idol. Sige na, sige na. Ah, sige. Suot na. Bubrit ako sa ano ata. Yan, layo sa ngayon. Huwag pa ng buto. Set. Siwan. Oh. Bilang. Yes. Ang barin. Ang barin. Si Angeline. Angeline. Pinapatuloy. Oo. Oh. Amulat. Wala, patay mo niya. Data na rin pinaupo ba? Ito ng abangag kaon. Sa Idol, salamat sa pagkabang, Idol. Oh, may gabi. Yun. Ay, Idol, wara niya ko nag-birthday na ko. Order ko pinaupo. O niya na, surprise. Pwede ito nga. Kanang akong gusto, kanang pinaupo nga man. O, kanang pinaupo nga manok ba? Kanang naghinambid. Pwede. Sige. Salamat, Idol, ha? Salamat. Kuya, kay siya doon, kuya kay ba? Ay! Oo. Mga kagkasbukin. Di ka na murag iring-galing na lang po. Ay! Kung saan nakatunga, ko sa kabutiliya. Ate caller. Kini ka, unsa di? Baka ihoy pod. Hello, Idol? No, Ay, Oh. kini, Kinsa ni Idol? Sherry Ann. Sherry Ann, pila Oh. edad ane? Ha? Pila edad? 19. 19, taga-asa. Taga-kabak. Taga-kabak. Unsa man ni? Single na ay sidecar. Single. Single. Nganong single man ka, day? Nagbuhat mo si mga yan, day? Wow, ayab. Marisi ko di ba, ay? Sige day, unsa may kantahon nimo? Ako magkanta mapitik na sa dili. Okay, sige, Laos, taga-asa ni. Kabak. Kabak. Oh. Sige, Laos, taga-Kabak. The pride of Kabak. Go! Wala meron. Ano ba katawa, day? O sige, go. Alligator, calculator, go. Alligator. Ator, ay siya katawa. Inday, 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 ayaw pagbuot-buot ha. Ang una, Inday, regulator. O niya, isundan sa alligator. Yan, ahali naman, gikwenta sa calculator. Kasabot na. Sige. Sige, Yung katawa diha. Sige, Laos, Idol, Laos, go! Daw kapit. Go mo, gano'n na eh. Di na mahuman ane. Pakita, tutor. Tutor, walay tutor niya. Sige, practice Idol ha. Practice. Sige, practice Idol ha. Practice. Sige. Uy, napaw. Kasi tandog tong mga kuya, right? Tandog. Uy, mo. Sige man siya katawagod, basi nga tandog siyang dunggan. Uy, na-caller. Hello, Idol. Maayong gabi. Ay, gabi, idol. Ay, kinsa ni Idol? Pero tatasi, idol. Kinsa, Idol? Pero tatasi. Fee. Si Idol Fee. Yes, sir. Oh, sa tasi, yun. Taga-asa man eh. Ang may tuition fee, electric fee. Flores, idol. Ay, talangnan. Abilla Flores na eh. Villa Flores. Oo, pila yun din mga idol. 45, idol. Uy, di ko mo to, 18 pa ka na. Idol, Pila? 45. Sige. Idol, ay mo magtawag idol. Mapil ka gatalan. Dili. Magpapinip ka nito. Abi na kung magpalista ka para TGIS. Sige, Idol. Laos sa itong papitik sa dila. Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Alligator. Torak. Osbe. Sige, sa regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Yay! Master ni Mayana eh. Master ni ay. Sige, Laos sa ito. Laos naman, Very good. Pagtagaan mo siya grado. Very good, 65.
Sige, idol, sa imong greetings, go! Great ko sa tanang, namati sa RS, sa papitik sa dila. Salamat kay Idol. Sige, Oh, yo. salamat Thank idol. you. Tawag. Thank you, Idol. Thank you. Ato tanaw tong live stream siya, Chop. Sige, tanawa sa dia. Why Eh. paabot ta sa color credit. Ah, Ay, okay. natin color Tuloy credit. siguro, why nag So, why nag-text? chat ba? Ela? Hello? Ah, kinsa ni pala ah? Si Lisa. Liza ni si Liza? Taga, Damsaidi. Uy, taga kang kaibi. Ay, si Liza, taga kaibi. Pila edad niyo mo, Liza? 39. 39! Sa pala yung minatagsa-tagsa man yung edad. Unsa man ginag-una na? 9 or 30? 39. Ah, 39 di ayo. Apelyido ni mo Liza Subirano? Garcia. Ah, Garcia. Ay, kasosyal. Ay mo papa si Eddie Garcia ba 'to yung papa? Ha? Ay mo papa sana si Eddie Garcia? Ah, sige idol, sige Liza. Ah, Okay, papa. Liza to Liza. Liza. Liza lagi. Diretso pa pwedeng sa nila. Regulator, alligator, calculator, go. Regulator, agulator. Uy, alligator. Unsay agilator? Regulator, o mo ni mag-discuss na po kung balik ha. Paminaw. Paminaw, Inday ha. Paminaw. Una, Di ako kastiga. Ay, pati ko lagi ka. Sige, diretso na lang. paminaw. Okay na. Una-una, Inday, regulator. Unya, sundan, alligator. Yun. Unya, calculator. Ah, Oh, sige. Sige, diretso idol, go. Agulator. Agilitor lagi. regulator lagi una. Regulator idol, regulator. Go. Sige, di ako kastiga. Oh, sige. Oh, sa lang, try, go. Isa lang. Sige, take job. Thank you. Oh, sige. Ano siya pa to? Oh, sige, idol. Asa na dito si idol? Thank you ko no. Thank you na. Sa na, kalangkuan, Miss Universe and I. Thank you. Ang mana ron. And I. Thank you. Hello, idol. Maayong gabi. Usap ka naman ang kanina. Hello. Oh! Yawan na tanyo di Kinsa ni pali, ha? Kinsa ni pali, ha? Yummy. Si Ami! Si Ami Pires! Taga-asa man ni si Ami! Taga-count good. Asa na pinsa-count ko dami? Sa Sisukugan. Chakugoy! Si Chakugo rin! Oh, pila edad ni Mami? Pila edad ni Mami? 16. 16! Alakahap, tamaan kang mama. Masa man kami? Single kami? Double o tricycle? Single pa na, oy, 16 pa na. Hindi na, magaling juicy na uyab ba? Bawal pa na. Bawal lagi na kayo yung uyab-uyab ha? Oh, sige. Stage lang sa kay napay COVID. Sige. Lakas sa mapinig sa dila. Regulator, alligator, calculator, go. Regulator, alligator, calculator. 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 Okay kayo! Bakit din si Ami ba? Sige. Ami Perez, kumusta ang showtime? Nawa. Nawa, lagi. Oh, diretso sa imong greetings, Ami Perez, go! Ha? Diretso sa imong greetings. Dito sa akong papa, nagkita niya kang mama. Kaya nagto. Nagbubuhan ng guru. Oh, uy, napalin na rin. Ang papa ni mong gini, ang mama nagawa na na. Sige. Mara. Pagkangwan, Ate Rochelle. Thank chill. Kang Kuya Juan, kang Pinili. Kang Igat, kang Omer. Mga ano eh. Mara. Kang Ipay, kang Mike. Madura man. Kang Bugoy, kang Pura. Salamat. Kang Aling, kang Princess, kang King. Salamat Thank you, girl. Suko sa idol. Sige, tawag pa mo 0909-448-3945. Tawag pa more.
Sa mga speaker station na rin. Tawag ko more, ilabi na. Hello, idol, maayong gabi. Atot. Odo, sa mga telepon na ta. Ayaw mo kaawaw ha, ayaw mo kaawaw idol. Basta nalagis ang suot na largo. Oda, nawaw na po dahil. Kaawaw na po. Oy, may pagpaminaw ni Justin ni Balondro, tol. May pagpaminaw. Bisdak, salamat sa pagkuna. O, Mami Elvera, salamat sa pagtambay sa atong channel ha, sa YouTube. Kapitali ha, napti ko, right? Dara. O, sige. Hello, Justin eh? Justin eh. Hello, ate? Ila! Oh, mane. Insang rin. Kinsa ni palihag? Oh, grabe kataas ay mong ngalan ay. Kinsa ni idol? Gingging. Jinjin. Unsa ba? Gingging ni, gingging. Jinjin! Jinjing, suko rin. Suko ka. Taga-asa lang ka, Jinjing. Poblasyon! Oh, asa na ba sa poblasyon ninyo, ha? Asa na ba sa poblasyon? Uy, kataasan ni mo barangay ay. Hello? Ay, makuha di ka niyang pulis ron. Wala kayo na. Hello? Hello, Jinjin. Wala ka si Jinjing noon. Si Jinjin ay mag-uong mas Jinjin. Oh. Oy, Justin ni Balondro, salamat tol sa pag-view sa itong YouTube channel, ha? O kaya nagtawag ka Manila? Okay. Napahila? Hello, Jinjin! Jinjin ka din, ano kayo pangutana ba? Uy, Ah. tanam noon eh. Unsa ba? Ano mga tanam? Ano ba inyong YouTube channel gani? Ang YouTube channel, ang Moody TV Screen. Moody TV. Hindi. Moody TV Screen. Moody TV screen. Akong spell, ha? M-O-O-D-Y. Ano niya? TV na yun, niya screen. Sige, Jinjin. Sige, salamat kayo, ma'am. Salamat. Wala ni, dumudung sa dalam. Again na, Moody TV screen. Nangarin, salamat sa pagtanaw sa itong YouTube, ha? Di man mo na host siya. Buti, di lagi mo launch lagi ba? Okay, tawag pa mo idol ha, 0909-448-3945. Anong mapitig sa dila karon? Regulator, alligator, calculator. Kuyare. Sukunin ko ba kay? Nanay ko lang. Hello? Lucky. Kita ni palihog. Mayong gabi Sir Den, ako pa ninyo mga DJ. Ay, tumalaman eh. Kinsa ni palihog? Ako ni Sir Den, si Joel Baricatro Katalungkon. Si Joe, kinsa ko sa tinga first name ni mo sa idol? Joel? Yes. Ayun, Joel Baricatro. Ako ni solid listener po nato ni Kuya Ray. Hindi check tingog, no? Oh, nito kaya tingog. Pambigzi niyang tingog ba? Joel, pila edad ni mo, Joel? 19 DJ. Abi na kong tulod, Ross. Asa ka nagdapit imong kuan DJ? DJ, Rosa DJ man ay. Joel, asa ka nagdapit inyo sa kaungkod, Joel? Sa kuan, Kampod. Asa dapat sa count? Asa nagdapit sa kaungkod? Jobatan. Si Chubatang din ng lahat. Ay, na mga bata diya, bata. O sige, Joel, balik ko tara. Diretso sa imong papitit sa dila ang regulator, alligator, calculator, go! Regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, regulator, alligator, calculator, alligator, alligator, calculator. Okay kayo! Okay kayo mo! Ano siya naman ka, Joel? Ano siya man kanili ka magkaon ng ata sa dakas? Oh, Joel! Kanang mag-practice og tudo ha kay apil ka na mo sa kuan may lumaraton. Sige Joel, na si mong greetings, go. Ang great to sa among mga igagaw dira sa Sita Doldol o gilabin na sa mga Bautro family o Maripatro family o gilabin na sa mga ako mga kalyado o mga classmates. Oo. Ang labi na mga ay so na ako sa tuod sa Ginoo. Yon! O kami yung tanan mga DJ. Sige, salamat ha. Okay lang mo diya. Yon! Thank Salamat you, Joel! Si Idol Joel Balikwat. Balikwat ko! Sana baridos.
Oh, sige. Tama pa mo may gala. Dapat i-caller. Hello, idol. Maayong gabi eh. Sige, Idol. Uy, Oh. si John Art ni. Oh, Ay, John Art. Oh, kumusta mga John Art? okay na. Okay, ayun. Sige, John. Nakasantap pero dyan. Oh, Uy, kumusta man ang Santa Fe diya karon? Lantak ra bang dagat? pero, Idol. Dyan, unsa man dyan, magulaan nun, pero dyan. Dili. Ay, nani gini ang tingog Ay, bitaw. pero focus ka dyan, tingog, kuya rin. Oh, nindot kay bugnaw kayo. Bugnaw pa sa mong aircon dire. Pwede din sa kuha na to, sa atong storyang putol, di ba? Oh, ato niya nang i-invite si John Art. Sige, John Art, lahos sa atong papilig sa dila ang regulator, alligator, calculator. Ang haba. Maniran. Regulator, alligator, calculator. Go! Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Regulator, alligator, calculator. Kani siya ba? Kani mo istorya siya ba? Siguradoon ginuso ba? Sige, lahos. Kung man yung tawag na panigurit. Wala lang, Idol. Sige, idol. Laos sa mong greeting sa idol. Greetings sa idol. Ano kayo ni Miss Analo? Dito, Aha. sa kumbaga, Aha. sa mata, Aha. sa kumbaga, Aha. sa silingan, Aha. sa rato natin. Yun. Karoon. More idol? Mara, idol. Salamat na na. Kuya, Kuya, ano si John Ray? Basta mo tawag na si John Ray. Hilong binatanan. Hilong binatanan. Mura mag si Bintulfo. Idol? Ako din ni idol, si John Art din ni idol. Natay caller. Hello idol, maayong gabi. Isa ni? Hindi namin yung tanan. Yun. Yung tanan, wala Isa na ni. magstorya sa stage. Okay. Ay, balik. Ay, hindi paliday! Ang nagsigig pangitag sunan. Ay, karon din ako mangita. Ay, galit. Ako ron. Mao na kay sunan wa ka manghatag. Hindi ko makatag. Magaling ko niligihat na. Wala katoy na doon. Mao na ron. Sige, idol. Diretso sa papitin sa lalala. Regulator, calculator. Go! Eh, elevator sa Sa alligator. Sa alligator. Balik. Regulator ako na, regulator. May madiday. Ayaw ko pagbuot-buot niya, pantong na nakaisutan. Sige. Regulator, alligator, calculator. Yun. Regulator, calculator, calculator. Alligator. Nakapit naman ang igit ay ba? Ay babaw. Nangaw. Hindi madiday ko sniton. Kung na yung bugan ron. Sige, tay badiday, laos sa imong greetings, go. Great din. Maminap karang pitik sa dilam. Nagkalapit-lapit sa loob. Agad ko sa akong kapigas kinabuhi. May Ay. Kasweet. Malay-lay lang mo. Basi kung rumigason mo ba? Naro may pulis. Ay, sa akong hitan. Nalabas sa akin. Na may tutor mo yung Na nag-start yung blackness. Mora. Eh, sa idol, yun, sa. Na nakalingtan. Christy, papa. Yung Ano yun? Nakatawa na ba? Gusto mo magmawak-wak mo di ay? Ay, tay badiday. Kung ang dami kong buhat di amo lang ako sa inyo. mo request. Unsa man imong i-request? Tanang kuan, happy birthday. Happy birthday. Birthday ka raw. Happy birthday. Tara imong kana. Okay na. Happy birthday din mo ha. Happy birthday. Eh, sa ako idol, sa Ang imong anak di ay. Dulo ko mo ha. ako anak na si Sige. Ayan. Alright, idol. Mora. Hoy, malaag video na inday badita ya. Mana may lang kwansa Christy Karma niya pohon. Sige, salamat. Kini si Day Badide ba? Si pangitan sutan. Dapat na caller.
Ay, namin yung last 5 minutes. Sige na. Recorder. Hello. Ay, Ah, pinsan eh. kinsa ni palihap. Diyos ang mga kalayan. Uy, Diyos wa pa day, may gabi ninyo niya baday. Asa man ka nangita og signal Lord na ka sa tumoy sa kulak. Anak ka sa uman ya, ikaw rin makadungog. Ano, ako ba di ka dungog? Ako yari, nindot na ba kinilang punuan sa kulo dito? Oo. Oh, lahi kayong bunga, kaya ang bunga na royal na Coca-Cola ba? Ikaw. O sige, Joshua, ka na nga. Pila edad di mo, Joshua? Pila edad di mo, edad? 18 ka, moral na kaya namitay doon. O sige, idol, direct sa yung papirin sa dila, Joshua, regulator, alligator, calculator, go! Alligator. Dapat na. Regulator. Alligator. Sige, last one. Di ba? Oh, master ka lagi, kayo lagi. Sige na, alligator. Great na rin, alligator. Sige, great na idol. Break. Grit ako sa akon. Tiya tanig, sa bingwa, o sa mga itaga. Naminaw. Aha. Sa akon nila nagtata. Alam ba doon? Salamat idol ha. Oh. Sige, idol, kanaog na diya sa tulo, idol. Mahog ka din. Ako ni Kuya. Mahog ka pala. Kasi may tingong di mo, wala naman kag-alien. Sige, salamat idol Joshua. Natin ito siya skulo. Huwag ka sa kulos, may signal discount ko ba? Naikuan ka o, na-message ka. Nakoy message? Tanaw na to ang akong message diri ha. Tanaw na to ha. O na ako na kay mayong gabi ko din, mayong kapamina sa akong mama nga nag lubot og batad og papa na diri sa housing kabak. O salamat kay Ma'am Jennifer Suelo. Hi sir, maayong hapon greet ko sa pamilya Oropesa, Calawagan de la Cruz, Porzuala, Villa Carlos. O kumusta lang sa mga mama nga namilo sa hinayhay. Musta sa akong kauban, sa frontliners, stay safe and God bless all. Papas, kuya, is Pios Sa family. Pios family. Bago lang ni siya na membro sa amon pamilya. Oy! Pwede pa-request of 10,000. O yan, 10,000 reason idol. Na-play na to ganiha. Na-play na to Oo. ganiha. Dawat ang last caller. Pwede. Sige, last tawag ka mga igala ha. Tawag mo ha sa contact Oo. number 0909-448-3945. O kung ba, atangin ninyo ang amo ang programa kaya namin panghatag na load sa Sky Direct. Anli sa tanang channel. Ay, nanay. Alright. Ela? Kinsa ni palihog. Si ano? Sino? Tagalog ba ikaw yung tigidig? Ala, Ginagawa na niya ay! Mga kabayo! Wala ba natatakan ka iring la? Karamdaman ni iring! Kinsa ni palihog? Kinsa? Hindi, nakalimutan ko sa pangalan. Na maragidamat ani ron. Kasi kami may kasukan mo na limong kasimualan. Nini. Nini Toto. Nini. Ha? Si Nini. Oo. Taga-asa man ka Nini. Taga poblasyon. Taga-Poblasyon. Asa na may Poblasyon niyo Nini? Taban. Kilid sa Barnes. Ang kilit sa board. May gani, wag ka masaag no. Ano? Sige, Nini. Pili. Dari mo Nini. 1, 2, 3. Oh, wala kasi ako. Ihap pa ni naghihap. Pildi ng kontra. Pila edad mo inday? Dos. Sa gross. 18 din. Sige. Upong ka day o nakainom ka day? Okay. Awa di ay. Sabi na akong bagong mata. Sige, dito sa inyo pamilig sa nila. Ang regulator, alligator, calculator, go! At
calculator, escalator. Sa escalator ba? Calculator. O sige, panayin, go! Calculator, escalator, escalator. Escalator lagi pasok na ito. Mas na naitor. Calculator, escalator. Balik banat. O sige, balik. Regulator, alligator, calculator. Yun. Regular, alligator, calculator. Calculator, my name is Escalator. Hindi ka makakirang. O sige, Day, lakas yung greetings, Day. Great dami ko kay Mirani Kahitan, tapos kay Nene, and then kay Tuwada mo sa tata natin sa Lintis, bago daw ko siya. Alright, Don. Ha? Maura. Ay, kaya na yun. Asa man, nag-loading na mo ka? Kinin po signal diha? Likod na yan, oo, Sige siya man na. Oo, kinsa pito to. Sige na, baba. O sige, babay, Idol. Kuya, ang Idol, mura magbago na kuha ng panirin. Sige kayo Dan, wala kita ikong oras. Pati yung oras ay. Salamat kayo sa mga nitawag, sa mga ni-apel sa itong papitik sa tila, Yung. sa naging pitik-pitik sa mga tila. Wala ka sunod si Kuya X, si Lolo din na. Si Lolo Di, kay busy siya sa yang po. Uy, naika-chat-chat si Lolo Di. Ayun. Uy, tol, just na rin pala bro. Break lang bro sa tanan natin yung mga kabats tol. Salamat tol ha. O niya sa taga-pamilya niya sa taga-sungan. May pagpaminaw niya yung tanan tol. Kinsa ito yung ngalan sa imong papa tol eh. Basta sigurado ko imong papa, laki to. Ha? Sige. Otay laing oras. Otay laing oras naman. Otay oras mga igala. Ay, sige na kuya rin. Sige mga idol, again! Andiyan isa. Pagkapatong. Inom sa ilong daw. Di ba ina? Gigat. Naipit akong tiil sa ikuranan, kasakit. Kuya, what from the GI kay may palpag tingo. Mahal kayo sa imbisyan. Sige idol salamat kayo siyang pagiglingaw-lingaw na mo suod sa 2 ka oras. Sa gingaw pabitaw-bisag sa katasang kandila, mapubos kayo. Yun. Ato na lang sa kasunod ngayon kayo sa kapag uban-uban. Every 5 p.m. to 7 p.m. from Monday to Friday. Dire lang gihapon sa inyong paboritong istasyon 102.9 Radyo natin at Madre de Dios. Kinita inyong DJ Dili, guwapo para may uso. Yun. Ang inyong idol sa kahanginan ni Yes, it's me, your Kuya R.E. Alam first ganito ninyo gamot sa kanginan si Kuya Indiado. Of course, wala na lain si Kuya din, ha? Alam first may kailangan ay hanggang na po sa sunod nga adlaw. Mga adlaw, atangin kami ninyo may kailangan gina alas 5 sa hapon at alas 7 sa gabi. Maglingaw-lingaw, kaya po na may gala, o maglagya po na sa atong YouTube channel, ang Moody TV screen o mga adlaw, mga igala, ha? Kunya, tangin ninyo at mga programa. Gikan alas 8 media hangtod dito sa alas 7 sa gabi, mga isunan. Again mga idol, salamat kayo sa mga staff sa January Catering Services and Restaurant. Thank you so much. Sa mga staff sa Parmasha Luis. Salamat kayo sa inyong pagkuban na mo. And of course, sa atong mga staff po diya sa JDC Glass Center and Aluminum Supply. O sa atong mga staff diya sa SSIT may gala, may pagpaminon yung tanan diha. And of course, sa atong sa atong mga higala. Kaning o sa ito ganing kuya rin. May pagpaminaw ni yung tanan diya may gala. Kaning katapusan nga mong ipamamong diya kaning may gala pagsunod mo sa may mano sa gobyerno. Ang imong pagsunod sa mga pangalawa ni sama na imong giluwas ang tibok timong pamilya. Once again may gala, walay laing dayon kung dili ang Dios. Sa Kristo Kristo may dayon na may gala tungod kay siya maayo o huwag pagluban yung gugma sa tibuok kalibutan. Once again, bye-bye everyone! See you next tomorrow day. See you tomorrow mga idol! Yun! Bye-bye! Bye-bye! I love you all! Mwah! Thank you guys, thank you so much for tuning in here. Thank you so much. Nang Irene, thank you so much. Gisla, Mami Alvira,
Bang Elvira, kita potong tanan-tanan niya. Si Ma'am Guys, basta di ako minsan na, balikan mo niya na pa. Bye-bye, bye-bye.